kuan na lang. Inigbalik na ako sa Domingo. Oh. Ha? Kulang sa nako ni. Natod lang ako diri pagtanaw na ko nga. Kaya to duha ka adlaw. Silbi patyawa naman tingali na boss kay. Na mabili na lang alang bili. Hi guys, diri mi sa bukid. Duha ka adlaw. Oo. Atong may gamay ng ayuda. Unik. Sa akong partner, mga ano, caretakers sa farm. Ay, piliin lang na. O, na may mga bata po na. Oh, sunod na po. Okay, lamat. Ligo mi kay na udtuhan mig abot. Winnie di ay. Kuan na sulirap. Solera po lubi. Oh. Ano ilang balay dirib guys. Mahala sila pobre pero maayo ang ilang mga pagsinabtanay, sa ilang mga kaliwat, sa ilang mga silingan, ya, sa ilang mga kaperentehan. Gago nangihi pang. Pero sik inyong kuan ba? Wa diri may sa o naay sila tubig diri o nga Sino kay kwapo. tong lityon? So gwapo pod ang ilang oni diri ang sa ilahang kaliguanan. O gwapo kay limpyo kayo na. Abasang ako ang kuan. So sunod mo balik na pod may magdala na pod mi diri og gamayng hinabang, gamayng ayuda, at least makatabang ni sa amo ang mga silingan diri nga naa sa kuan. Tumoy sa bukid sa Conel guys. Hala ginagmay basta kanunay. O daghang salamat. God bless us all. Maligo na mi. Don't forget to subscribe my YouTube channel Bisayang Kulot. Ini ako kini siya guys. Mao po ni siya isa po ni sa ako ang natabangan. Ako apo ning gi-adapt kay sa wala nakabalo. Nagatrabaho po ko isip isa naa sa government so kalipay po na ako magtabang sa mga tao nga nangangailangan sa ilang panabang. Kani siya, ako po ni gidala-dala bisag asa, gipra eskwela po na ako ni siya. Dala-dala na ko ni bisag asa. Okay lang ka sa imong pag-uban-uban sa amo adire bisag asa sa kabukiran para po na malipay pug ka. Oh, di ba? Na-enjoy daw siya. Layo kayo siya siyang pamilya pero mas nalipay pa daw siya sa amo kaysa iyang pamilya. So pero ginatudloan na to nga dili jud angay magdumot sa iyahang kaliwat kay ilang at least kami na aman mag ano sa iyaha mag-agakay sa maayong ang inabuhi og sa maayong pamatasan. O lipay kayo siya guys, excited kayo. Okay, bye-bye na daw. Reklamo na siya. Smile! Taro nga, kay mura kag kuan. Mura kag tala. Ito guys, ga-joke lang gid kuan niya ba kay maluoy pug kuan ni. Okay, bye.